nga di man maigo gyud saon ta man eh. Ang ubang mga mayor nangitag pamaagi nga madugangan gyud makapangita sa pundo. Asa makapangita pundo nga madugang kay lain man na paminawon kasamang kay panalitan og dunay 2,000 kabo karon nga na igo sa bagyong Odette nga dunay kinahanglang hatagan tag 5,000. Ang imong kwartang mahatag 500 sa kabuok ng 500 sa ka pamilya or 500 sa ka mga tagiag balay imong matagaan. Asa makamangita og kwarta? O kadto di matagaan, magbugulbol gito. Unya sakyan dahil po sa mga tao ba nga akana kay wa mahatag na aginas mayor. Dili paghong gyud ang mayor mga higala inay naka-advantage siya dahil kay nakapaghatag siya sa wali tunol dito. Pag tunol niya 500 sa katao na tunulan. Unya katusin 1,500 wa matunuli. Or sao man nimo? Maghambog ka dito sa banya natunulan ha kini siya nga hinabang inigtunol gyud na sa mangkay. Ismail gamay niya. Ako ang ha, ato ning mga paningkamot ha. O, bisag ito mahigalag sa national government to. Nga magandang nga, ato ning mga paningkamot ha. Nga paningkamot na kita sa atong kuhan. Kay, kamang maabot ka ba mayo? Ang importante nga nga mga hinabang, mapadayon na to. So, kinini ang, ayo-ayo na sa taha, kanina sa ang atong mahatag. Tag 5,000 kada usan ninyo. Ato gini mga paningkamot ha. Ita ka ng mga higala, mga project kani buta-buta pamutangan sa una gani uso gani kayo ato the efforts of mayor so and so na kargi wag tang na mga kagalaan kay delikado kayo nga ang anti-ipal ba ang mga ipal-ipal mga higala ana tay anti-ipal ana pero di gyud po kalikayan na agi gihapon bisa-usapan na magyo na anti-ipal muna diha asa namang ayuda asa ayuda o ikaw kay paghatag nimo mao di ay na atong mga balay wagi ni mga 100 kay di kuan day kuno na kumkum sa mga kumunon sa mga kapobre o ngayong buntag o good morning. So ako nabatian sa radyo mga kapobre kay ang ayuda kuno mao din ning watay ayuda sa katong mga uban nakadawat nag 5,000 tagkuan kita wagi ta kadawat diri dapat tagaan tayo kay atong balay ng guba man. Pero sa lang bahin og sila mga hatag kita og sa eleksyon di ta mamutar di ta na butaran no ayuda no butar maura na diya no diba dong ayaw na yun panghulog sus ay gihulog ay so shout out ko sa kuha dihang mga subscriber og katong mapaka-subscribe niya paliho akong subscribe niya ang pinobrir niya kong vlog niya so ganahan ra mo suporta subscribe lang so ako lang ma-vlog ron maura ni sa kay nagnihit ako ang kuan panahon sa pang vlog nagnihit. So, bati na to sa mga balita ron nga ayuda kuno mga kuan abi kuno ng ayuda gikan sa presidente hatag jud sa mga kuan tatag mayor ang mayor mo hatag to sa mga kuan mga barangay tag kuan tag 5,000 ang maabot sa mayor ayun no bukan sa presidente bag abot sa mayor kuan gamay lang kayo na maabot sa ito 5 kilong bugas na lang ang 5 kilong bugas pag yung kadawat ana tay na magay ni hatag tungo sa kilo na may pangalan ngalan sa konsehal rin sa amo ang lapit. So mawar na akong vlog no mag-smile be smile tu kunay ba sa mawar na wa nilingaw na mong vlog nalingaw away no sense no sense. Bye bye. Palihog di ko subscribe ya ang inyo rin kong subscribe may mga pa-improve sa ko ang
vlog o sa akong channel. Salamat.